Mga igsoong Subuanon, mayong hapon kaninyong tanan. Sangan sa itong mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Edgar Labella, ako mupadangat kaninyo sa mga pinakawahing kalambuan may labot sa itong pagpakigbatok sa COVID-19. Nag-una nini ang atong pagsunod sa gidaghanon sa mga gawa positive sa kabarangayan dinhi sa ato nga syudad. Malipayong mupahibaw ang mayor nga di apay mga barangay nga COVID-free. Mao kana ang barangay Taptap, barangay Paril, barangay Sudlon 1 ug barangay Buot. Kining upat ka mga barangay sugad nga migo ang COVID-19 dinhi sa ato ang wa gyoy reported nga COVID case. 36 ka mga barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ang wala na say COVID. O kana nga datos nanukad gikan sa Petsa Agosto 10 ngadto sa 23 tuig 2020. Kini nutusab sa paningkamot sa tong mga frontliners, ilabi na ang mga nurses o doctors nga anaa sa mga quarantine facilities, barangay isolation centers, ug ingon man ang gapahigayon ug subsub nga contact tracing nga mokabat og 134 ka mga contact tracing teams. Lakip nga pasalamatan sa mayor mao ang hugot nga pagpatuman sa mga minimum health standards gikan sa atong kapulisan o kasundaluhan nga nagpadayon sa pagpahigayog foot patrol o pag-set up og mga quarantine control points o mga checkpoints sa nagkadaiya nga mga dapit dinhi sa Dakbayan sa Sugbo sa 80 ka mga barangay ilabi na kadtong nga mga areas kung diin daghan pa ang active cases sa COVID. Karon atong masaksihan ang atong paningkamot og misibaw ang resulta nini nga mao nga paningkamot pinaagis pagminus sa gidaghanon sa nagpositibo dinhi sa ato nga Dakbayan. Pahimangno sa mayor og sa gihapon, we must not lower our guards. Gumikan kay anytime sa gayon nga atong luagan ang pagpatuman sa mga minimum health standards mausay higayon nga mugara ang pagsaka sa COVID-19 dinhi sa ato ug ato na nang nasuwayan sa miagi nga mga buwan. Sumapas mayor, let us continue to be vigilant, especially the working class, since data showed that most latest transmission were spread from the workplaces to the residences. Kung kaniadto atong nasaksihan nga dunay panagtakod diri sa komunidad kung kanang gitawag nga community transmission, karon nakita nga ang datos nga nakuha sa atong mga frontliners nanukad gikan sa tagsa-tagsa ka mga trabahoan. Mao sa nahinungdan nga ang atong mayor numando ngadto sa BPLO, Business Permits and Licensing Office, pinanguluhan ni Atty. Jared Limquiaco sa City Treasurer's Office, ug ingon man ang mga enforcers sa nagkadaiyang concerned departments sa Cebu City Government sa pagtan-aw sa nagkalain-lain nga mga workplaces o working environment kung gasubay ba sila sa mga minimum health protocols. 1 seat apart, 1 table apart, compulsory wearing of face mask, compulsory wearing of face shield pursuant to joint memorandum sa Department of Labor and Employment o Department of Trade and Industry. Ingon man ang kanunay nga disinfection sa matag areas sa mga gitrabahuan, kanunay nga pag-inspeksyon sa temperature ug ang kinatibuk-an nga palibot sa trabahoan limpyo gawas sa personal hygiene nga kanunay nga ipatuman sa mga employers ngadto sa mga empleyado. Samtang sa laing bahin,
ang allocation sa 30% sa mga COVID positive sa mga bay tambalanan, ilabi na sa mga private hospitals. DI report gikan sa Department of Health, ang atong mga bay tambalanan, mapubliko o mapribado man, dunay 77% available bed capacity for COVID positive patients. Mao na pasabot nga ma-overwhelm ang atong healthcare system. Sa miagi pa nga mga buwan, gikabalakan nga daghan ang magpositibo o ang ubang mga hospital manira sama sa nasinati dito sa kauluhan, din pipila ka mga baytang balanan ang nanira gumikan kay bisan pa man sa ilang pagsaka na sa allocation ngadto sa 50%, 70% hangtod 100% nga dawaton alang sa COVID-19 patients wa gyud mada sa ilang pagduma og resulta misira sila. Dinhi sa dakbayan sa Subo nagpadayon ang 30% allocation for COVID-19 patients, pasabot nga ang 70% gi-allocate sa uban nga mga dunay gihambin nga mga sakit. Og kanang gihisgutan nga 77% nga bag-ong datos gikan sa DOH nagpasabot nga 77% out of the 30% allocation for COVID-19 patients. Kani makita nato base sa mga eksperto nga pag-analisa subay sa ato nga pagpatuman sa lagda nga gipakanaog sa Department of Health through DOH Memorandum 2020-0123 nga categorize sa mga pasyente o ang paingnan sa pasyente nga dili mulahos ngadto sa mga bay tambalanan. Ang asymptomatic patients adto ipanghatod sa atong mga barangay isolation centers nga mokabat og 54 kabuok og gani niining mga tura dunay around 3,000 bed capacity on standby gumikan sa daghan kayong mga recoveries dinhi sa dakbayan. Samtang kadtong dunay gihambin nga mild to moderate symptoms adto sa upat ka mga fasilidad, quarantine facilities dinhi sa syudad. O sa pagkakaroon dunay 500 ka bed capacity on standby alang sa mga pasyente nga dunay mga simptomas nga dili seryoso. O ang seryoso nga mga pasyente adto paingon sa mga bay tambalanan kung diin kinahanglan og mas laom o halapad nga atensyong medikal, dunay 77% out of the 30% nga allocation for COVID-19 patients. This is a big relief not only to our weary families who have relatives infected with COVID. Sumapas mayor at the height of COVID infection, ang ubang mga pasyente gi-decline, gumikan sa kadaghan, nga naabot dito o nakabot na ang 30% allocation. Apan ato kanang gi-adjust pinaagis pagpatuman sa DOH Memorandum 2020-0123 kung diin atong gibuksan o gipasabot nga duna kitay mga fasilidad nga giandam sa mga dili seryoso nga kaso sama sa atong 54 ka mga BICs ug upat ka mga quarantine facilities dinhi sa syudad. This is a direct result of the city government's effort in preventing the spread of the virus and the effort to establish more quarantine centers and hospital capacity. Karon ang atong Cebu City Quarantine Center diha sa North Reclamation Area ang usa sa upat ka mga quarantine facility alang sa mga pasyenteng dunay mild to moderate symptoms ang gi-upgrade na ngadto sa level 2 hospital aron maandam ang mao nga fasilidad for any eventuality. Sa laing bahin, ang atong Emergency Operations Center wala na'y backlog sa pag-extract sa mga COVID positive patients gikan sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimay. Pinaagi sa atong Cebu Disaster Risk Reduction and Management Council Head Harold Alcontin
mitumbok nga ang EOC nagsubay updated sa pag-extract sa mao nga mga pasyente. 24/7 ang atong pag-dispatch sa mga ambulansya o resulta sa subsub nga contact tracing sa 134 ka mga contact tracing teams nakita kung kinsay ga positibo o i-pull out o i-extract gilayon gikan sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay sa tagsa-tagsa ka mga sitio sa tagsa-tagsa ka mga barangay aron dili kini magtinakdanay og adto ipasud sa mga BICs o sa quarantine na facilities as the case may be. This is a positive progress, and this will give our frontliners that much needed relief since pandemic started 5 months ago. Dako sa kalipay ang atong mga frontliners niining paagiha ug inabagan sa IATF sa Chief Implementer Dennis Visayas General Roy Simato o sa Deputy Chief Implementer General Mel Feliciano ug ang counterpart nato dinis dakbayan sa Subo Konsehal Joel Garganera nga gatan-aw nga kinahanglan diha sa EOC ang dispatching sa atong mga ambulansya, mga nurses o doctors atong mga frontliners kanunay aron maminus-minusan kung dili man gani totally eradicate ang community transmission diha sa tagsa-tagsa ka mga barangay. Mao na karon nga importante ang gikan diha sa mga workplaces ang paggasusi sa atong BPLO kung mituman ba sila sa mga lagda o reglamento sa IATF ingon man ang mga executive orders nga gipakanaog sa mayor. Kaysa higayon nga masakpan pinaagi sa mga enforcers sa random inspection nga hantod dining mga oras sa gapadayon sukad pa adtong milabay nga mga semana posible sirad-an sila sa ilang negosyo as an administrative sanction. Still nining mao nga mga nakita natong kalampusan karon, this is not a reason we put our guards down. Kay suma pa sa mayor, the fight is not yet over. Sa lain nga kalambuan sa gipaabot sa mga senior citizens, diya na ang pangandam sa pagpang-apod-apod sa lain na usab nga hugna nga 3,000 pesos financial assistance balig tulo ka buwan sa Hunyo, Hulyo ug Agosto. Ang atong pagpanghatag atong klaruhon nga basig hapon kana sa Palisiyas Mayor nga ang atong mga senior citizens magpabilin nga naa sa tagsa-tagsa ka mga panimay. Stay at home order ang atong gisundan ini karon. Mauna nga ang atong mga kauban sa nagkadaiya nga mga departments sa Cebu City Government naa maoy manghatag og mang-apod-apod sa 3,000 financial assistance. Atong karuhon nga kining gitagana nga ipanghatag nga mga backlog nga 3,000 pesos corresponding to the months of March, April, and May. Adto ni panghatag sa Cebu Coliseum kay kini nga financial assistance mao ni ang gipanghatag sa miagi house to house apan wa diha silang tagsa-tagsa ka mga panimay ang mga senior citizens. Unya nakasabot ang mayor kay ang uban naigo sa kining ECQ o naa na kwarantinas sa nagkalailaing syudad dili lang dinhi sa lalawigan sa Subo apan sa ubang partes Kabisayan ug Mindanao. Mao na nga gi-schedule ang South District Distribution sa Cebu Coliseum Agosto 29 hangtod sa Agosto 31. Samtang sa North District nga distribution Septembre 1 ngadto sa Setyembre 2. Og kini nga distribution dili ang mga senior citizens ang mudawat diha sa Cebu Coliseum kundi ang mga gihatagan nila og special power of attorney kadtong mga gi-authorize
nila nga mga hamtong nga mga miyembros pamilya maoy magda sa authorization, lakip na ang ID sa senior citizen o ID sa gi-authorize nga mudawat sa 3,000 pesos para sa buwan sa March, April ug May nga backlog nga pagpanghatag. Atong klaruhon, wa mapalta ang dakbayan sa Subo pinaagi ni Mayor Edgar Labella sa pagpanghatag og financial assistance sa mga senior citizens o kadtong baguhay lang sa mga PWDs o persons with disability. Kaning gipanghatag ng mga financial assistance untap sa gipanghatag ng mga tambal, maintenance medicines pinaagi sa CHAMP sa dakbayan sa Subo ug ang tag usa ka milyon ka pesos ngadto sa 3 milyones pesos gikan sa syudad paingon ngadto sa 80 ka mga barangay dinhi sa dakbayan sa first wave. Ang second wave nga assistance nga gihatag sa city government maot kadto ang tag 1 million pesos sa tanang 80 ka mga barangays. Ug ang guideline silang mao nga ang 80% niadtong nga gipanghatag paliton og pagkaon ilabi na kadtong wa na maapure sa dulan 300,000 ka sakong bugas nga gipaangay sa Cebu City Government ngadto sa mga residente ilabi na ang labing nanginahanglan. Samtang ang 20% niya ng maong mga kantinara ipapalit og PPEs, mask, face shield, gloves ug uban pang kinahanglanon pagpakigbatok sa COVID-19. Ang kining concern nga idungan ang pagpanghatag sa 3,000 pesos ka financial assistance ngadto sa mga senior citizens atong klaruhon nga kana pinaagi sa fiscal management policy nga kadtong mga backlogs gitugutan nga makuha o madawat sa mga gi-authorize sa mga senior citizens. Kay nagpabilin ang atong palisiya ang house-to-house distribution ngadto sa matag usa ka mga senior citizens. Og sa gihapon di mabalaka gumikan kay ang atong mga kauban sa Cebu City Government tested na sila sa di pa mag-apod-apod niya ng maong financial assistance aron di sad magkatakod dito sa ilang mga kauban nga mang-distribute og ngadto sa mga senior citizens. No contact approach gihapon, pakita sa ID, unya dunay pirmahan, ihatag ang kantidad sud sa envelope. The city government has provided a venue where the unclaimed financial assistance could be released og mao kana ang Cebu Coliseum. Og ato ning gihimo pinaagi sa pagpangusog sa mayor nga dili mabutang sa alanganin ang panglawas sa atong mga senior citizens. Sa katapusang bahin ang GCQ status sa dakbayan kay hapit na mapupos ang pizza 31 ning buwana ang katapusang adlaw kung diin mapaubos ang dakbayan ngadto sa GCQ status. Sa gihapon ang mayor buot mo klaro nga magbase kini siya sa actual data gathered by the Emergency Operations Center in relation to our fight against COVID. The mayor has been responsive to the request of the public to jumpstart the economy by relaxing the restrictions, but the mayor could not do the same without the empirical data as he does not want to waste our gains. Kung gikinhanglan og andam na ta mopaubos ngadto sa modified GCQ mao kana ang hukman sa mayor uban sa atong regional IATF commander General Ignatius Ferro nga mausab ang atong PNP regional director. Ug sa gihapon ila nang sabutan in a collaborative effort listening to stakeholders especially the business community with the Cebu Chamber of Commerce and Industry ug uban pa nga mga concerned agencies nga angay nga makahibaw o maapektahan sa atong quarantine status dinhi sa dakbayan. Ug mao kana ang mga pinakauhing kalabuan may labot sa atong pagpakigbatok sa COVID-19 dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Sangan sa mayor sa dakbayan Edgar Labella, daghan kayong salamat ug ang mayor sa kanunay ng hinaot nga anaa kamo sa inyong kapiskay sa panglawas. Mayong hapon, dalaygon ang Diyos.